Hello once again, everyone. My online children. This is your Nana, your Tita Lu, your Ate Lu, or whatever. Welcome once again to Albi Amor Vlog. Dining higayuna, let me share with you six importante kayo nga mga butang UNSAON nga makabaton kita og himsug nga panglawas, no? So mao kanang ako ihatag ninyo, unom lang kabuok, mubo lang kaayo kini, no? So number one will be the food. Are we eating the right kind of food? No, nutritious ba natong gikaon nga mga pagkaon? Like ang i-recommend ni ana plant-based gayod. Maayo tong plant-based. Katubang green leafy vegetables, no? Kiba na tos mga vegetables, mga naa sa ato ang bahay kubo, kangit munti ang halaman doon ay sari-sari, no? Na ay mga likway, mga saluyot, na ay mga okra, na ay mga alugbati, no, mga slimy food. Karon pa ko naka-realize nga slimy food maayo gid kayo sa digestive tract nato, maka ayo sa kabuhi. Karang mga danlog, of course daghan kayo ang dili ganahan na because danlog. Pero mas maayo di ay kana siyang natural nga glota, no? Mo kanay lang ingon natural nga glota kanang mga danlog nga mga utanon. So ana pa dili taganan na ay mga kamunggay, na ay alugbati, na ay pichay, na ay uban pa, no, ni ana. And then aside from that, ang ato mga fruits. Unsa man kay mga common nga fruits, banana, papaya, avocado, star apple, seasonal man no, na ay santol, na ay tisa, na ay atis, na ay mabolo, na ay labana, na ay bauno, o marang. Aylan na marang kaayo kay makakabuhi. Nangka, makakabuhi po na. Durian, di po na siya kaayo, maayo palabian, no? Pero those are nutritious fruits, good, no? So, kalagmitan, ang atong makuha tingali daily, avocado, apple, or banana, no? So, okay na kain na sila, nutritious food. Dayon, rice, gamay lang, 1 cup lang na rice. And then, lauoy, mga fish, sinogba, mga tinola, mga tinapan, etc., etc., no? Fish. And then, kaunang po og shrimp panagsa, mga crabs, pero gamay ra, no? Self-discipline. Appeal di ay na sa healthy body ka ng self-discipline, no? Kay anything, daghan kaayo makadaot na. Kung naanad dagkaon og lechon, usa ka lechon, ato lang tungaon. Aron dili kaayo tanto kwa, no? Pero self-discipline, no? And then, food, dayon, sunlight and exercise. Exercise 30 minutes a day, 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon, maglakaw while mag-exercise under the heat of the sun, the vitamin C, 6 o'clock to 9 o'clock, while exercising, talking to the atong makita diha, ana, maging-istorya sa Ginoo, no? Talk to God while exercising, while walking, while nagpahimulos ta sa sunlight, no? So, food, sunlight, exercise, and then water for cleansing. Makaayos sa skin, get rid of the mga radicals, mga toxic materials sulod sa itong lawas. Water is the best antioxidant, or boba na antioxidant, or kanang unsa ganina kana mo cleanse sa tanan, sa liver, sa kidney, etc., etc. Makaayo sa skin, no? And then maligo pud ta water, makaayo pud sa tong panglawas. So water, no? Milk, kung dili lang ta lactose intolerant, wala tay lactose intolerant, milk is also good for the bones, just like sunlight, no? So water, milk, mga liquid maguna sila. And then another thing, salt. We have to visit the sea on a weekly basis. Dayon maglakaw-lakaw sa beach, magtiniil, makaayo-kaayo ka na sa mga arthritis, mga cholesterol, uban pa hanggang sa fresh air, no, sa dagat, from the sea, or swimming with the fish. Daghan kaayo na, no, nindot kaayo ka ng mo visit sa sea.
kinahanglan po na sodium sa tong lawas, salt, usas mga importante nga electrolyte, no? Di naman nato palabian kay makadaot sa kidney. So salt, that is also important sa unsaon pagbaton og himsug nga panglawas. So mo na siya. And then most importantly, the vitamin P. Vitamin P, prayer. Prayer in everything, submit it to God. Pray. Pray kanang atong mga gipangbati nga mga depression, mga anxiety, worry, mga fear, mawala na. Vitamin P, prayer. Prayer ra gyud makawala ana. Establish a close relationship with the Creator of the universe, with our Lord and Savior Jesus Christ. So mula na siya, no? Akong usbon ang 5 things nga unsaon nga makabaton kita og himsog nga panglawas. Una, the food that we eat, plant-based, no? Fruits and vegetables, and then fish, nutritious foods, mauna ka na, nutritious food, no? Exercise, walking, and then the sun. Under the heat of the sun, we have to walk. So tulo na to, and then water, and then salt. Go to the sea, or waterfalls, or river, inaana. Basta kay mutanaw kita sa kinaiyahan every day aron mawala ang atong mga depression, mga stress, no? So mo kana napaday dugang di ay 8-hour nga sleep, 8 hours. We have to sleep 8 hours aron ma-rejuvenate, no? So mo kana napaday sleep, and then prayer. Dili na to ibulag ang atong physical, mental health sa spiritual health, mao ang prayer. Bible reading, o tanan na, no? So mao kana ang mga at least 5 ba to? Sunlight, water, the sea, foods, sleep, mao kadto at least 5 tips or 6 unsaon pagbaton og himsog nga panglawas. So this is it. I hope you have learned something new today. And this is your Tita Lu, this is your nanay, this is your ate, or whatever imong gusto nga itawag ka nako, no? So daghan na kay kog online nga mga children, nga mga kabuhi sa Ferrer, no? So take good care of our health. Mauton akong tips sa inyo ang gikan sa inyong nanay, no? So have a good and godly day, everyone, and please remember, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. And then, if the goings get rough and tough, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. He loves us so much. He promised us He will never leave us nor forsake us. Just run to Him. He's just a prayer away. So, this is your nanay signing off. Have a good and godly day, everyone. Again and again. Love you all. Salamat kayo.